Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog sa simbahan karon ang pista ni San Juan Maria Vianney o sa kapari. Siya maoy among patron saint nga mga kaparian, labi na gid namo mga parish priests. Murag na taon ni siya 1786 niya namatay po ni siya 1859, mga 73 years old. Naghandle ni siya usa ra gyud ka parokya dito sa Ars sa France. Mga 40 ka tuig siya nga parish priest sa usa lang ka gamay nga parokya. Apan niining mga panahona iyang na-convert ang usa ka tawag natog yawanon nga katawhan, nahimo yung balaan nga katawhan hangtod karon nahimo ning usas mga religious pilgrim centers nga ma-experience nato ang kabalaan sa iyang lugar tungod ni San Juan Maria Vianney. Atong iampo nga ang ato untang katawhan, labi na kitang mga niya sa mga Katoliko nga nasod, maningkamot sa pagbalaan sa kinabuhi, dili lang sa pagpadato sa atong kinabuhi. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan untas Ginoo sa kabalaan o kalipay nga Diosnon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria nga katingalahan diha sa parianong kakugi og kama atimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan og pangama, makadani kami sa mga kaigsuunan diha sa gugma alang kang Kristo, ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang mga langyaw nga mikuyog kanila, gihidlaw pag-ayo og karni, og bisan gani ang katawhan sa Israel, gihidlaw usab og miingon. Maayo unta kung makakaon kitag karni. Nahinumduman nato ang isda, ang atong gikaon sa Ehipto nga wala lamay bayad, ang mga pipino, ang mga melon, ang mga bawang, ang mga sibuyas o mga ahos, apan karon nawad-an na kitag umoy ug wala nagayoy makaon gawas ni ining mana. Ang mana sama sa liso sa kulantro ug ang hitsura ni ini dalag nga may pagkapution. Ug nanlakaw ang katawhan
ug nanigom niini, ug gigaling kini, ug gilubok sa lusong, ug giluto diha sa mga kulon, ug gihimo nila kinig turta, ug ang lami niini sama sa turta nga giluto ug lana. Inig kahulog sa yamog ibabaw sa kampo, panahon sa kagabhion, mahiuban usab niini ang mana. Sa pagkabati ni Moises sa katawhan nga nagmulo sa pultahan sa ilang tulda, ug tungod niini misilaot pag-ayo ang kasuko sa Ginoo, si Moises naguol pag-ayo. Og miingon siya sa Ginoo, nganong gilisod-lisod mo man ang imong alagad? Ug nganong wala mo man ako kahimut-i? Ug isanguna naman ako ni ining dakong buluhaton pagdumala sa katawhan. Ako ba'y nanamkon ug nanganak ni ining katawhan nga miingon ka man kanako, kugusa sila. Ingon sa usa ka yaya nga nagkugos og bata nga masuso, ug dad-a sa yuta nga akong gisaad nga ihatag ko ngadto sa ilang katigulangan. Asa man ako mangitag karne aron ihatag kanila. Kay naghilak sila sa akong atubangan ug miingon, hatagi kamig karne. Kung ako lamay pasagdan, dili ako makahimo pagdumala ni ining mga katawhan, kay bugat ra kini alang kanako. Kun mao kini, patya hinuon ako dayon, aron dili ako magantos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Awiti nga malipayon ang Dios nga pasagdan ko sila diya sa katiga sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag. Awiti nga malipayon ang Dios atong hinabang. Kun mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug maglakaw si Israel sa akong mga dalan. Sa walay langan pakamangon ko ang ilang mga kaaway, batok sa ilang mga kaatbang, ibakyaw ko ang akong mga kamot. Awiti nga malipayon ang Dios
nagulog-ulog ka nako. Apan ang ilang palad mulungtad sa kahangturan. Samtang pakanon ko si Israel sa labing maayong nga trigo, ug buhongon ko sila sa dugos nga gikan sa bato. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinaban. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan og miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao og namiya sila sa ilang mga lungsod og milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan og sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, hapon na kaayo og awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao og paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 rakapan og 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-angari. Unya, iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao o gikuha niya ang 5 kapan o ang 2 ka isda. Unya, miyahat siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babae ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihisgot ang atong pagbasa og ang Ebanghelyo og pagkaon niya
nagsugod sila sa problema kay way makaon niya sa dihang misangpit sila sa Ginoo o mitugyan ngadto sa Ginoo sa tanan, nagsubra na ang ilang pagkaon. Iligiyay mong tupad ina nagsubra inyong pagkaon sa inyo. Nagsubra, nagkuwang. Og pirmi gani kang mabalaka kay murag kuwangon gyud ang imong pagkaon, pasabot wa ka musalig sa Ginoo o wa sad ka magsunod sa Ginoo. Mao ra gyud nay solusyon. Sa ato din sa Pilipinas, nagsobra ang pagkaon o nagkuwang? Kusga. Pasabot ang atong mga Filipinos wa mosalig sa Ginoo. Kinsa may unang mosalig sa Ginoo? Kinsa man? Ang leaders. Ang mga leaders gyud, ang mga pangulo, mao ginay mo unag salig sa Ginoo. Mo na si Moses naingon siya, Lord, patya na lang tingali ko Kay di man ninako makaya ning mga tao daghan kayo, may mag-ako'y nanganak ani nila. Yung Ginoo ay ayaw mahay-mahay diha. Salig na rin ako. Og sa dihang ni salig na si Moises sa Ginoo, 40 ka tuig nagbaktas-baktas sila sa disyerto, wa gyud sila makabsig pagkaon. Nabi tayo mo dool nako, Padre, perting lisuras amo. Ako mga anak, mga badlungo na kaayo. Niya gusto unta kong anha sa kus ilang kiliran para ako silang mabantayan. Pero wa na sad mi kaon kay di na lang sad ko mo trabaho. Ana, ako di siyang giingnan. Suod mo sa Ginoo. Kay suod mo sa Ginoo, di jud ka mabalaka. Unya, ang pagkaon nga atong timan-an, duha man gid ni kaklase mga igsoon. Kanang gitawag nato og bodily o spiritually food. Kana bang body ang imong pakanon o kalag ang imong pakanon. Kasagaran nato mabalaka ra gyud ta sa lawas. Unsay ipakaon sa lawas. Pero dili kay ta mabalaka unsay ipakaon sa kalag. Hay may mahal paliton nga pagkaon sa lawas o pagkaon sa kalag. Niya hay may inyong gipaningkamutan ron, kanang mahal paliton o kanang barato. Kasagaran na to, saylo-sayluhan lang ang simbahan, ibaliwa lang ang pag-ampo, di na gani mo basag Bible, di na gani mangumpisal, di gani magpakasal, dili magpabunyag sa mga anak, pero sige yung pangitag pagkaon para sa lawas, sige pangita. Nabitay na ingon ako din magpa-blessing ko sila, mga batanon kayo, pilato sila kabuk, pader blessingi mi. Nako nga naman, kani siya pader, permi lang yung masudlan. Nako siya masudlan, siya masudlan og daotang espiritu. Nako mao ba? Nya day naaroy ni sod ni muday. Ana siya gaduko ba nako. Ni sod sad karon dautan. Ana mo ni inyong gapundok gyud mo dinhi. Nya na nagdamag bata duha ka buok gagmay. Nako kinsa man ning mga anak? Ako pader sa tungo sa ako. Tanaw ko mga linghod pakignaong inko. Kinasal mo. Nako outro sa imong gisudlan. Kana bang concern kay ta nga dili kuno mayawaan ang ilang unang pangutana namo unsay buhaton pader para dili na ni siya masudlan og daotang espiritu. Nakukuhaan ang sala. Magunsa man og ang inyong lawas sigihan ninyong pakaon, nya ang inyong kalag giluok siyawa tungod sa sala. Ngilingiya imong tupad. Na kumusta imong kalag wa luo ka? Pananglitan ron og naa kay gidumtan, wa na gina nimo tagda. Unsa kumusta man imong kalag?
Nya sige kag paningkamot og pangitag pagkaon para sa imong lawas. Nya tungod sa imong pagpangitag pagkaon para sa imong lawas, imo na nang gipangkiha ang imong mga silingan. Nya wa na mo magtinagdanay, apil pang imong igsuon kay nag-ilog mo anang yuta. Nya daw sa kay kas imong yuta hastang agianan sa inyong silingan, imo nang gikural kay imo nang yuta. Nya magsikag pangayog pagkaon, musta man kalag nimo ana. Perting impasa. Muna si Jesus, ang una niyang requirement, ingon siya, ihatag na rin ako ang inyong pagkaon. 5 raman ni ka isda, Lord. Nga binabi, ari na nako, dili na diha ninyo. Kay anha na ninyo, mag-ilog ra mo ana, mag-away ra mo, ihatag na rin ako. Karon ako sad mong ingnon, para di mo mag-away, ihatag ng tanan ninyong kwarta nga rin ako. Ipalit nag-slot. Ana. Tanawa, dahil duko-duko. Nasad, slot, nasad. Nasad. Mauna yung nakaapan. Mauna yung nakaapan na to. Dahil, basta ihatag na gani pa doong sa Ginoo. Sao lang ani. Ihatag lagi. Nganhas Ginoo mo itong gibuhat sa tag-iya atong ang mga apostoles. Ang 5 kapan o 2 ka isda, gihatag na to ni Jesus. Karon, pag dito naskamot sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ngadto nila. Paghatag sa Ginoo ngadto nila, human niyag panalangin. Unsa may gibuhat sa mga apostoles, ilas ang gisunod ang kinaiyas Ginoo, gihatag pud nila ngadto sa mga tao. Ug diha nagsugod ang milagro sa multiplication. Kana bang ihatag, ayaw tiguma. Sige hatag. Muna nakanindot na to din kamo nakadungog mo gahapon sa akong nganing report, no? Niabot ang ato dinhing income sa atong parokya og 436 million pesos gikan atong August 2019 hangtod karong August 2025. 436 million pagkadako ang kwartahan. No? I-divide na nimog 6 years. Tagpila man kada tuig. Mga nasa pila ka na. Huwag ko kibaw. Pila na? Nasa mga kulang mga 600 kapin thousand kada buwan. Inana. Sakto ba? O kada buwan, kada tuig. Sakto ba niya akong analysis mo? Di man tingali. I-divide ko na ba? I-divide. Basta ba mga inana. So, mauna, ang kuan, ang gidaghanon sa kwartang nisod nato, huwag nahibilin sa atong panudlanan. Sige lang gitaghatag. Kay kung wapa ta magsigig hatag, sukad atong pag-abot nako dire, dili na mo abot og 436 million. Kutob ra siguro nas mga 3 million or 6 million. Nana ra siguro. Pero kay ato man gipanghatag, ang sinahitabo, perting daghana. O di dito 600,000 na, mo sakto ba? Kuan day dako day mga 100 kapin. Unsa na? 60 kapin. 60 million. Na or 80 million ba? Dol 80 million, mga 70 kapin million kada tuig. Dako ang kwartahan na. Mo nang mahibong ang uban nganong dako kay tag kwarta dinhi nga ni aramantas barangay. Nakatukod pagitag kumbinto nga na ang napagi-elevator nga barangay ra man ni mingaw kayo. Muna nga nigabot na ko sa Compostela ugma moadto naman ko didto lungsod naman gina masig imbis 436 mahimo na ning lungsod man times 3 na to. Pila
atong i-times 3 kay lungsod man. Kani-gani ni barangay. Gato lungsod ko to, di times 3. Ay, taga Compostela. Pero, posible nga, inig-report na ko, igbiya na ko dito, maingon ko, 100 million lagi atong nakuha din eh. Nga naman, basig mahimo kung daw dito. Nya kamo sa mga parishioners, mahimo sad mong daw, dili na sad mo manghatag, di na mo mamalit og slot. Wala tayo mahimo. Mao na ang pagpanghatag di ay maoy sikreto aron mudaghan ang grasya. Ang atong mga leaders sa atong nasod mo nang naigutom karon sa Pilipinas, naigutom sa tibuok kalibutan kay ang atong mga leaders gasigig tigom sa ilang mga bahandi di manghatag. Kung manghatag man, unahon gid nila tigom, una pa manghatag. Kita dinhi, labi na gid ako, mutuo man mo sa dili, na may uban di mutuo, kada nakusulti, pero sige na lang na kana di mutuo. Di wa man sana sila magpuyo tipo nako. Sige ra jog hatag. Hastagod nga wa natay ato manghatag lang gyapon ta. Nago tay 70 million nga bayronon. Nya nay mangayo na to, hatag lang gyapon ta. Mo bitaw na kana mangayo diri bugas, nako kay bawo mo pilay utang sa parokya. Wa pa der. 70 million. Nya nganong mangayo man mo nga kuwang pamanggani kay ning amo dinhing income. Di pa magani makabayad aning 70 million. Nya mangayo mo, akong komedyahan ba? Pader, wa na may makaon pader. Amo na hatag lang yapon ta. Na pagipipila ka mga pare, mangayo pa nato dinhi kay tabangonon kay iyang parokya. Pader, sus nagkinahanglan gid mi pader, dako kay mi panginahanglan 1.2 million nako na kagamay ra ano ay 70 million ay ilis bata ako'y tubag anang imong 1.2 million ikay tubag anang 70 million wala ka dako diyan na pader mo ana lang yung mga pare pero hatag lang yapon ta, hatag lang yun. Bahala nag si Kristo gani bisag patay na siya, nagbitay na siya sa krus, nagpatay na siya, giduslak iyang kilid, hatag lang yapon siya dugo og tubig. Ang pagpanghatag mo'y sikretos pagpadaghan sa atong grasya. Muna kamo panghatag yun mo dinhi. Ako kuhaon ko diri sa ato sa San Vicente Ferrer Paris, kamong mga parokyano dinhi, ayaw mo guol-guol, ihatag ko ninyo. Di ba? Ihatag. Adtos Compostela. Dool ramansad. Pwede sa kamutanan, mamalhin mo dito, ayaw sa dahi. Diri mo sa pare nga bagong moabot niya, hatag lang yapon mo. Nya ang pare diring ma-assign, muhatag sad sa tanan nganha balik sa simbahan, magpadayon gud ang paglambo nining maong parokya. Ako sa dito sa Compostela, ang batasan nako dinhi, mao ra man ang batasana nga akong dadon didto. Posible sad nga mulambo sad ng maong parokya. Pero ang pare gani ug ang leader dili na gani manggihatagon sama ni Kristo, mag-anam ginagkaut-ot ang maong iyang ang iyang gidumala nga parokya man kaha or nasod ba. Nganong nagkaut-ot man ang Pilipinas karon 17 trillion naman di ay kapin ang atong utang. Adtong February 16 pa to kapin trillion, karon 17 trillion na. Paspasa no? Inig-ending ka aning tuiga, pila na kay utang. Masing maabot na nig 19 trillion. Stilang dakuan na gyud. Nganong ingon ani man ng lunod naman tas utang, lunod patas baha. Kaya ang atong mga leaders kadaghanan dili manggihatagon, gasigil ag enjoy sa ilang kinabuhi. Dili manggihatagon, dili manggihatagog pagkaon, dili manggihatagog hustisya, dili manggihatagon og kaluoy, dili manggihatagon og alagad. Sige lag paborot sa ilang kaugalingon ang kadaghanan pinaagi anang graft and corruption. Maut-ot kita. Tanawa ang Japan, tanawa ang Singapore, tanawa atong mga silingan-silingan ba, bisan gani kanang Vietnam ug uban pa, kasagaran sa ilang mga leaders manggihatagon ngadto sa ilang nasod
wa magpaburot og maayos ilang kaugalingon, ni uswag yun ilang nasod. Daghan mangutana nato dinhi, giunsa nato nga naingon ani atong parokya. Usa ra gi sekreto diha, ako nang isulti ninyo karon, kinahanglan ang pari di gyud magtigom bisag 1 centavo diha sa iyang bulsa, ihatag gid ang tanan. Pasabot dili mo angkon ang pari nga ako ning kwarta, kung dili para ni sa simbahan. Sakit baya, sakit na buhaton. Ako kanang matigom akong stipend, dali biya kay mudaghan kay kada dupa kolekta guna. Kada dupa kolekta dali kay mudaghan. Pero inigtapos si mana empty ginatanan. Hatag yun, hatag. Hangtod karon mo nagmamatay ko empty. Wa mo'y maklaim, ay nalang gid mo claim. Akong mga kaning ako mga pamilya, ako mas na silang apil man sa akong paghahatagan karon para sa ila sang sustenance, kay daghan naman sa kay mga tiwasono na nila. Ako nang ipanghatagan, pero nag-ingon jud ko nila ako gani mamatay ay gyud mo tugatugag claim. Everything nga makit-an dito sa akong kwarto, kwarta man or unsa diha belong to the church. Sa simbahan na tanan. Ang mo claim ana ang obispo. Ay mo claim ka na mga sakyanan o naman ko'y gisakay-sakayan nabungkag ra batong dong atong bangga gahapos bato. Bungkag ang pikas side, the pitch right. Saon man ana maging sakyanan. Ala, klima na ninyo kamoy paayo ana dito nya ini kaayo ibalik dire. Why mo claim pero mag-ilog og claim og mamatay ng pare, ayaw ihatag na simbahan kay nakapahimos na mo sa akong pagkapari ug ang ato yung dako kayong pahimoslan ang grasyas Ginoo. Muna ang atong slot karon nagsigi jog increase. Salamat kay ninyong mga manggihatagon. Ang atong halin sa atong God's reward and complete elation 25,532 na kaslots, pero naapay 674,468 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 107 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpaka nato ang namalit. Usbo nako kining slot maunay minimum donation nga inyong ikahatag din is parokya. So 100 pesos minimum donation. Kamong tanan nga maminaw nako makadungog mo aning slot ing nadayon mo donate ko. Nya unsaon man pag-donate mas maayo gyud pinaagig sakripisyo. Unsaon man pagsakripisyo imbis mo sakay ka maglakaw na lang ka. Tigo mo na nimo. Mamot mo nag 100. Imbis mo snacks ka, tubig na lang mo imnon. Imbis katulo ka mukaon sa kaadlaw, kaduha na lang ka mukaon. Nya ini katigom na naabot 100, palit dig slot. Kaon din kag maayo, sakay din kag maayo. Sunod na sad semana, antos na sad ka. Di ba? Mamatay ka kana. Di mag-anam na og kadaghan imong grasya. Nya unsaon man pagpalit og slot. Kini tan-awan ning ato na sad nga kaning mga contact numbers. So ipadala sa atong atong mga bank accounts. Kaning ni atong gihatag dinhing bank accounts or sa atong GCash accounts. Sa pagkakaron ang akong GCash open pa. Among mga GCash kutob ra sad nis 500,000 ang ilang limit. Unya kaning unsa ni ipadala baka sa kwarta padala gamita lang ning akungan atong contact persons dinhi unya amo ng claimon ayaw lang ko padala ipinaagi Western Union kamong naas gawas nasod kay di na jud ko ka claim ana. So inana ra ka simple or idritson news opisina ugma adto na Miss Compostela sugod pizza size didto na mo pamalit sa opisina sa Compostela Parish. Nya dinhis ato madomingo basig na pay mamaligya dinhig slot diha sad mo palit. Ana lang mahurot ra gini atong slot. Ako lang ning gipanghisgutan kay mga opportunities kini.
para pagpadaghan sa atong mga grasya. O ginaot unta, padayon taani, o atong makita nga mag-anam o kalambo ang atong kinabuhi, dili lang individual, kung dili community gyud. Manindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong Ginoo naghatag kanato sa atong mga gipangayo kaniya, bunga sa atong pagkamanggihatagon. Busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, musaksi sa Dios nung gugma, pinaagi sa pulong ug sa buhat, ug mupakitag pagtagad alang sa mga gigutom ug sa mga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sa tanan nga naghupot sa labing gamhanang mga posisyon, mutabang sa pag-apod-apod sa mga kahinguhaan sa kalibutan, sa tukmang paagi, aron walay nasod nga mamiligro sa kagutom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga isip katilingban, magmainampuon kita ug andam kitang mohatag sa atong panahon ug mga katakos aron matabangan ang uban nga nangitag kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-anto sa balatian, makasinati sa tunahing gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina sa kahangturan, makatagamtam sa walay katapusang bangkete didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nun og manggihatagong amahan, dawata ang among mga pagampo, nagituboy namo diyas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is spread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom,
sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney ug sa tanang mga santos
nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay mo man ang ginghari, Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord encamps from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. Soul with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We sing his praises, magnify the Lord. We sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita, O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat nining Eucharistia magsunod kanunay sa panig-ingnan ni San Juan Maria Vianney, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang multiplication of graces. Niya mahitabo ra ni kung magsigi gitag hatag, sige og surrenders Ginoo, niya hatag ngadto sa ato isig katawo. Salamat ninyo ha nga nang hatag aning mga slots. Padayon tagpalit og slots. Aning atong grace, 100 pesos per slot. Nya na ani 70 slot challenge, nga tag 7,000 per challenge. Salamat kaayo. Nya padayon sa mogsunod aning atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Sa pagkakaroon do na ni subscribers nga 259, 260 naman tingali na, wala na ma-update. Unya, view, like, share, subscribe, kanunay kada adlaw. Karong adlaw, gikan sa alas 8 ngadto sa mga alas 4 hapon, sirado ang atong opisina kay manghatod mi ni Father Red adto karon siya sa kolonya ihatod tuburan mugikan mga alas 8 buntag niya adto ta dito maniudto kamong mohatod niya ug wa say kasakyan lang sa mong hatod mugos man sad mo layo ra ba to so ana lang niya aron di magutman magbaon-baon gidaan niya wa tay misa karong alas 12:15 sa udto ato lang sa nang i-cancel alas 6 sa gabi nanay misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait
ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin among nakaharong. Nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo.